Hello, kumusta ka mong tanan? Mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta ka mo? Hinaot nga na ata sa maayong panglawas o kapiskay. Kumusta inyong panisikay-sikay nga ha? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Nang hinapos tang sugilanon, mga mata alang kanako og sa dili pa. Mamasas ako og comment dire. Naipipila ka buok. Unang comment si Isim. Hello admin, thank you for the part 40. Minaw lang ko, salamat kaayo, amping mo tanan. Amping sa diha Isim. Og kang Hasido, salamat kaayo sa kanunay na pag-upload. Please upload more exciting drama. Hawata lang kay ato i-upload ang laing sumpay na itong sugilanon part 41. Hawata lang, medyo pasensya kung usahay, medyo madili kong upload, madugay. O kang Joan, salamat kuya sir from Taiwan. Salamat kaayo sa imong pagkanunayong pagpaminaw, Joan. Thank you kaayo. Og di ta maglangan, ato nang sugdan ang akto ning atong sugilanon, introduction. Mga mata alang kanako. Salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. O karoday, mula kaon ako mga ka-DJ, mapadawon ako duty. Kay time naman. O di ta maglangan ha, ato nang sugdan ang introduction ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako. Kamping mo diya pirmi og salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inutil ako. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love nako kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Ngano mo kontra ka magid ako? Kay nurse ko nimo. Og sayop ng imong iuna-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kanak mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot ug may utok pa ko. Unsa man nimo sa pagpintal? Ang imong mga mata, mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matawom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga gidatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat, Ginny Rica Vidal. Direktor, Alex Repulyo Lara. Music, Trifon Morales. Recording Editor, Ariel Mancao. Soundman, Aminidel Liara. Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miagi, gabi na apan wa makatug si Angela sa diyang nabati niya nga may nahagbong sa CR. Apan sa pagsusi niya, way tao. Milili siya sa gawas o dito sila magkaabot si Leonardo nga nakabati sa diay sa kasikas diha sa sala. Apan si Ating ang kalit nga mitingog sa luyos ni Leonardo ug sa pagpasiga pa nila sa suga, abli na ang kabinet ug wa na ang koleksyon ni Minerva nga ispik. Wala sila kalibutan nga nakasud sa Frex sa studio ni Leonardo. Aniya ang naginapustang sugilanon. Mga mata, alang kanako. Nang Ating, good morning. Uy, kumustang pagkatog, Inday? Nakatuga man sa dayon ko ng Ating. Kinsa misud sa kong studio kagabi. Uy, unsa? Nga naman di ay ha? Kung ano bang nangluspat ka man?
Pagkatapusan ako pinintal, nawa. Hala! Pagtsor dong, oy. Tinuod? Tinuod lagi. Wa na dito nga akong pinintal. Hala! Katong ako ba ang model ang nawa, Leo? Uwan sila. Gikawat na sab ni. Pero imposible nga mawa ni o makawat. Way laing tao nga makasudi ni sabay. Naglibog na ko. Wa sab giilhanan nga dunay nakasudi ni Angela. Sirado ang tanang gate sa pagsusi sa gwardya. Naunsa naman in taon ta ini, ay. Mura naman tagiabat, ani? Pangitao nato ni. Dili may tabong mawa ni sa stand nga gibutangan ako ni Angela kung way mokuha ni ini. Wow! Si Angela man ay kining gipintal ni Leonardo. Pero, nganong may hugaw man ni sa laing pintal? Murag na sabligan ang laing pintal. O pa din mahuman? Pues, ako na ang mahuman ni ini para nimo, Leonardo. Og usbon ko ang naong ni Angela. Himuon ko siyang bati. As in bati kayo. Ibalik ko ang iyang dagway nga naluto sa asido. Ang pikas naong. Leonardo, diyan ang imong kape, oh. Naunsa naman tayo ni Angela. Pero nagkagubot naman tayo din tungod sa mga misteryosong mga panghitabo. Ang nakapahibuho na ako, mao ang imong pinintal nga kalit lang sab nga nawagtang. Mauna, nakasunod sa bangkawatan. Dili ka ang misteryosang babae ug ang kawatan usara. Unsa? Nganong nawa man sa gabi ang ice pick? Unya nawa sab ang imong pinintal. Ang makapahibong kaayo. Kaya wag ibisan ka man nalang ilanan sa iyang pagsunog gawas din sa bahay. Gawas sa kasikas lang. O sa karton nga nahagbong sa kabinet. Mituon ako sa gisulti ni Lara, Leonardo. Dili siya ang misteryosang babae. Siya lang ang gustong mapasanginlan ini. Planted ang tanan dili ba? Oh, planted ang tanan. Pero kinsa mong babae? Hay man siya magtago din sa bahay. Leonardo, basig doon na pagilaing sikretong kwarto kining inyong bahay. Unsa? Matod pa ninyo nga pinalit lang ni sa inyong amahan ang maong bahay o kyuta. Ug wag yun mo makasuhito sa ubang mga sikreto ining maong bahay, di ba? Gusto ka. Maayo tingali nga mauni ang unahon nato og pangita. Ang unsaan sila? Ang taguanan sa misteryosang babae. Unsa? Pero ato na ning gisiksik o bayo dili ba? Oo, pero basi nagdoon na pag wala to madiskubrihi. Sama ko sa kwarto sa liyo sa aparador sa kwarto ubos sa imong studio. Dali. Mamalik ta sa mong kwarto. Oh. Ha? Susiyo na tog maayo ang matag ang gulo ni ini. Ating, Ma'am, hain si Leonardo. tuwa sa studio, ma'am. Gikawat ba yung pinintal ni Dong Liu, ma'am, ay. Unsa? Nasad? Maog yun. Nakasud na sa dinhi ang kawatan. Basig nahigaan sila kay dakog halin ang pinintal ni Leonardo. Aw, maog yun na, ma'am. Pag-andam nagpagkaon nating. O sige, ma'am. Na. Basta ko nga LED flashlight na gyud kinindahan nato. Makita na nato ang tanang suok ni maong kwarto. Unsa kay gamit ining maong kwarto sa unang panahon, no? Leo?
Ang unang tag-irag yun ining mga bay ang naibawaan sila. Tago na kaayo ning maong kwarto. Usap ka na nakita ko. Ug ang misteryosang babae lang ang nakatultol din niya. Dili ka ni kamo. Gusto ka. Karon pa ko mahibaw nga doon na di kwarto nga tinago ni Dapita. Doon na gini ka og galingong gamit ang maong kwarto. Pulido kaya ang pagkahimo. Mura siya prisuhan. Ha? Gidesign siya aron butangan og mga butang nga dili angay makita sa uban. Pero wa may butang. May mubag ato ning limpyuhan kining kwarto sa ubos, Leonardo. Ug atong ihaptik ang mga butang sa mga karton. Ha? Gusto kong mabungkag ang mga butang sa karton sa imong amahan, Leonardo. Oh, sige. Ato nang tabangan og buhat. Pero kinahanglang manangit sa kas imong inahan. Di na kinahanglan. Panglimpyo nga itong buhaton. Usa. Akong isa ka sa taas ang uban nga angay ng ilapay. Di na sa ko ganahan nga maghandom pa sa kagahapon. Pinagi ni mga butang nga mo'y mabanhaw sa mga panghitabo sa unang panahon. Ating, Ma'am, wa pa ba sila man nakaugbalik? wa pa man, ma'am. Ako na lang silang hatdan og pagkaon sa studio, ma'am, oy. Mas maayo pa. Ay, ikaw, ma'am, kaon na lang. Sige, mukaon na lang kog una. O gati na lang sila pagkaon sa studio, Ating. Nana, ako nang naretouch ang pinintal ni Leonardo. Sorry ka na lang, Leonardo. Pero ako, ang muangkon ining mga imong pinintal. Inikabot nga mawa ka na. Mamahimo kong inila. Pinaagi sa imong mga pinintal. Sa imong mga pinintal, Leonardo. Mga karaang libro man diining niya sa mga karton, oh. Mao na ang mga hilig sa akong amahan. Oh. Oh. Unsa lang nahug sa sahog? Hulagway ka na ni Papa. Mao na ang imong amahan. Oh, Parehas man day muknaong. unsa? Liwat ka sa imong amahan, Leonardo. Oh, mao na isulti nila. Buutan kay siya naong. Kung unsa kabutan ang iyang nahong, mausab na ang iyang kabangisaan sila. So, Dili naman ako gusto nga maghandom sa akong amahan, pero sorry. Sorry nga. Nasakitan kay na atong gibuhat karon, Leonardo. okay ra, Angela. Sorry. Okay ra. Bisan nun sa pay akong buhaton, dili gid mahitabo nga makaikiaskos panghitabo sa kagahapon. Mao ka na, Leo. Kinahanglang dawaton ta kung unsa man ang mahitabo pa. Oh. Hala, Usa man ang nagbong sa sahog. Leonardo. I speak na. Mao ka na ang nawang ice pick na koleksyon ni Mama. Di ba mao na ang dito sa kabinet kitaguan? Ang gipangita ni mama nimo? Uwan sila, mao kini. Pero anong miabot man ni din eh? May nagkuha anak gikan sa kabinet o gitaguan diha. Ug ngano yamin ang gitaguan din eh? Usabay gamitan niya ni ini. Ang pangutana kung kinsa siya nga nagkuha anak o nganong iya man ang gitaguan din ni ilawom sa studio. Angela, doon na kilaing tao nga nakasud ni sa bahay. Pero kinsa man nganong suhito man siya sa mga kalihukan din sa bahay. Mao ka na nakapalibog na ako, Angela.
ug ang iyang gibuhat kang Lara. Makapalibog kaayo. Kana kung tinuod nga biktima lang sab si Lara. Ug kining ice pick. Ngano naabot man ni dinhi? Unsa? Dito na rin yung makuha ang ice pick sa ilawom sa studio? Mao ka na, ma. Ang pangutana kung nganong miabotan dito. Kagahapon pa ta nakadiskubre nga nawa ka na maong ice pick diya sa kabinet dili ba? Oo. Ating? Ating! Ma'am! Ngano, Ma'am Minerva? Nang ating tanawa kining ice pick. Mao kini ang nawa sa kabinet dili ba? Uy! Hala! Naman lagi na diha! Dito kini nila makuha ilawom sa studio, Ating. Uy! Kisa may nagdaan na dito in town, uy! Ngano man eh? Usa maning mga pangitabo din Doon na gitaw nga sayon kay makasud gawas din sa bahay, ma. Kinsa makaha siya? Walang sila'y kalibutan. Nga sayon na kayo kung makasuod silang bahay. Kinsa maning nalawag? Number 1. Hello? Hello, Frex. Lara? Oh, ako. Tabangi kong makagawas aron dili ta mabulabog. Lara? Limitado kining akong pagtawag. Busa seryoso ako. Ikaw nagtabang nako nga makasud sa bahay nila ni Leo. Ikaw sa mutabang nako aron makagawas ko diri sa prisuhan aron dili ta kabukingon. Oh. Lara? Hello? Hello? Panuway! Panuway ka, Lara! Panuway ka! Masangit ko ng kalaki da. Pero... Dili may mo nga pasagdan ako siya. Kinahanglan mapangitaan niya akong paagi. Angela? Di pa magkasigawas. Gabi na. Nagunaon na lang ko sa mga pangita po. Kalimti lang una ni. Maglabad ang imong oo. Pero magbalik-balik sa kung una-una ang imong gisulti. Nga gisulti ni Lara ni mo. Ang bahan sa unsa? Nga ni ara sa sud sa bay ang misteryosang papay. Nga posibleng may patay kang Esmeralda. Unsa? Mao ka na magbalik-balik sa kung una-una. Nga ni ara siya din Angela, wa din sa sud sa bahay ang maong misteryosong babae. Magasud gawas lang gid siya din sa bahay. Mao nga may nahuna-hunaan ko. Unsa ka na, Leo? Pangitaon ang unang tag-iyan nining bahay. Unsa? Siya lang nahibaw sa tanang suok ni Baya, di ba? Pero buhi pa ka sila? Katapusan ako nadunggan na nakapalit sab sila og laing bahay sa usa ka probinsya sa South. Unya imo ning adtuon. Oo, pero dinhi ka lang. Ati man na si Mama. Mugikan ko sa iyo ugma aron makabalik dayon ko. Mo biyahe ka mo, Leonardo? Si Leo lang ang mobiyahe, tita. O ma, kinala matubag ang tanang pangutana sa kong nauna. Pero asa ka man? Sa probinsya. Pangitaon ako ang unang tag-iyan nining atong bahay. Unsa? Nga naman? Kinahanglan mahibaw ko sa istorya nining bahay, ma. O kung unsa pa may ubang mga tinaguang bahay nining maong bahay. Ha? Leonardo, wala laing kwarto kining maombay. Pero karon pa ta makadiskubre sa laing kwarto sa ilawom sa studio, ma. Tungod kay gituyo kini sa imong amahan, nga salipdan sa dakong aparador, Leonardo. Unsa? Gamay pa ba siya sa pangkahitabo, tita? Oo, gamay pa kayo siya. Mga 4 anyos siya ni atong panahon na. Ug mao ka na nga gituyo kini sa imong amahan tungod nimo.
Unsa? Tungod na ko? Oo. Tungod kay usa ka higayon, ana. Sa gamay ka pa. Kalit kang nawagtang. Nagkabuang nagpangita. O dito ka ramakit isa imong amahan sa sud sa maong kwarto. O nga nung nahadlok man mo nga maadto ko dito? Tungod sa usa ka higayon ni Ana Leonardo, may nakit-an ming dakong bitin nga nagluko sa sud sa maong kwarto. Unsa? Sa tita, bitin? Oo, daghang bitin kining dapita sa unang panahon. Sa bag-o pang natukod kining baya. Og nahibaw ka ba sa rason nga nung gibaligya sa tigya kinibaya, ma? Matod nila, malas kining bay sa ilang kinabuhi. Unsa? O nga nakasulti man sila nga di malas, tita. Tungod kay nabungkag ang ilang pamilya, human matukod kining baya. Nangabit ang bana o Sama sa kong amahan, mao ba ma? mahal ko ang imong amahan, Leonardo. Busa, kalimtan na nato ang pahina. Sige, diya na ka mo. May sakit di ay nga kagahapon ang imong inahan ining baya, Leonardo. Kaming duha nga pasakitan ni Papa Angela. Kun mao, tinuod ko di ay nga magdaag kasakitan kining maong bahay. Ambot. Unya unsa man, mo padayon ka pa ba sa imong lakaw ugma? O Angela. Ating, andam na ba ang pamahaw? Oo, ma'am. Pamahaw na. Una ka mo lakaw, layo. O Angela. Mulakaw ka gyud di ay, Leonardo. O ma. Pag-amping sa imong lakaw. Ay, hala, sige dong. Kaon na, uy. Kinsa naman sa dinawag? Hello? Paggawas ako diri, Frex. Kung dili ka gustong sultihan ko si Leonardo nga ikaw nagkawat sa mga paintings. Oh, Lara, nganong sayon-sayon ka makatawag diha? Kung sindikato kag utok, mas sindikato kog utok nimo. Bye. Oh, hello? Lara! Yo! Panuway! Maproblema na dyan ko ni mo, Lara. Maproblema dyan ko, ani. Kinahanglang mahipo si Lara. Hulga siya sa akong kinabuhi. Busa. Kinahanglang mawagid siya. Panuway ka, Lara. Panuway ng kinabuhi, ah. Mugaston sa dako, ani. Leonardo, pag-amping sa imong lakaw. Ayaw kabalakan ako. Kamo ang pag-amping din eh. Leonardo, balik dayon, ha? O ma. Mubalik tayo ko. Ayaw kabalaka. Bye. Bye, Leonardo. Tita, mayon ta kon makuha ni Leo ang plano dit sa bayan. Makuha kini niya, Angela. Makuha ni niya. Tita? Angela, Tita, naon sa mukha? milapad ang akong Angela. Ipahuway na dito, tita. Kadiyot ha, kuhaan ta kag tambal. Ug ako kang bitihan. Okay raman ka, tita. Angela, pamati. Oh, unsa man na, tita? Kung makasala ka mo ni Leonardo, biya mo inibaya. Unsa? Ipalayo ang akong anak ining baya, Angela. Unsa? May sikreto kong isulti ka nimo. Ikaw lang ang akong sultihan ni Ine. Unsa man na, tita? May mga mata nga nag-obserbar nato ining baya. Unsa, tita? Busa, ayaw kumpiyansa.
Tumana lang ang akong tambag. Human sa inyong kasal, ipalayo ang akong anak ining baya. At iba na siya sa layo. O ikaw? Anhi ko mamatay ining baya. Tita Minerva, huwag ko makasabot. Ang mga mata nga nag-obserbar ka nato. May gamit kan Lara. Nasudlan si Lara og daotang espiritu. Tita, okay ka lang? Dili na ko luwas. Kay may gisulti na ko nimo. Tita. Sukad sa sinugdanan, aduna na'y mga mata nga nagtanaw sa hilom ka natong tanan. Gibati ko ka na. Naalang siya sa palipot. Ug si Lara ang iyang gikamit aron patio sa Esmeralda. Ug karon ikaw na sad. Busa pagbantay. Nga naman, tita. Dili mo sugot ang maong demonya nga dunay magmalipayon nga kaminyoon ining maumbay. Tita, maayo tingali nga mag-ampo ka. Ako na nang kibuhat. Nag-ampo ko sa Ginoo sa tibuok ko kinabuhi. Pero wa ko niya pamati. Mamati siya, tita. Ipadayon lang ang pag-ampo aron mawa ka nang naa sa imong nauna. Dili ni akong hunahuna lang, Angela. Tinuod na siya. Ang mga mata nga nagtanaw lang kanato, nag-obserbar sa atong mga lihok. Sa mga lihok ni Esmeralda. Ug iyang kibuang sa Esmeralda. Tita Minerva, katuog ko na. Mura magkinervyos ka, katuog sa pahuway. Tungod kay may atake na sa siya. Tita, maayo tingali nga matug ka na. Pahuway na. Ipiyong ng imong mga mata. Human sa inyong kasal, palayo mo din Kay kupo din baya ang malipayog kami niyoon. Tita? Tita Minerva? Natuog na siya. Mugawas na ko din iya. Bisit! Naglabad akong unsaon man ako sa pagpatakon sa baba ni Lara. Kuyaw nagsinutihan tong bayana. Nagdanag bahad. Ug dali-dalion pa ko. Pues, dali-dalion sa tika Lara. Kinahanglang tabangan gid ko nimo, Frex. Aron dili ko mapuang. Kinahanglang pagkawason ko nimo gikan ni. Di kun dili. Bukingon tagid ka sa tanan. Nga dili siya si Frederick. Kun dili, siya si Frex. Noon sa mantong sinultihan ni Tita Minerva. May aksyon man siya kalain. Marag may problema siya kamay sa pamunahon. Mangutanak ko ni Leo. Inigulit niya bahin sa iyang inahin. Day, Angela. Ay, nang ating. Day, oy. Dahadlok naman ko din noon, ay. Sabay mo kikadlo ka nang ating. Ang mga panghitabo ko din, Nang ating, maayo kay miduol ka. May pangutanak ko nimo. Ha? Unsa ka na, Day? Dugay ka na bang nagservisyo nila ng ating? Ha? Oo. Taod-taod na yun.
Teenager pa lang si Dong Leonardo. Ilan akong katabang, day. Oh, mao ba? So, nakaobserbar ka gyud sa mga pangitabo sa ilang kinabuhi nang? Ay, uy, sa ilang kagubot, day. Pero, wa ka na mahibaw sa nahitabo sa unang mga tag-iya ining bayanang. Kana, wa na. Wa man kumakailas unang tag-iya ining baya, day. Mao pa ng ating... Si Ma'am Minerva, wa ka pa makabantay nga nagpa-doktor siya sa unang panahon? Pa-doktor? Koan? Pero may man na siyang dadon sa doktor sa una siyang bana ni Sir Florencio? Nga naman ang ating? Naambot lang pud ka, basta ka ipa-check up na siya pirming, sir. Unsa man silang klasiya sa pagka magtiayon sad ng ating? Koan? Sa una, mahinumtum ko nga mag-away man na sila, uy. Unsa mo sa ilang awayan na? Unsa pa may kuwang na ko, Florencio? Gihatag na nako nimo ang tanan. Mahimo bagdi ka na magsige pagpagabog mo, Minerva. Gikapon na ko ang imong batasan. Ganon sa mo ko karon, ikaw ang nagtukod ako aron mahimo kong ingon ini. Ayaw kong basura. Kung dili ka pahimabay, dili ko mga bubo. Husto na. Una-huna lang nimo ka ng tanan. Dili na ako una-huna lang. Nakita ko ang inyong gibuhat. Ay, lumpa! Manapat ang amahan ni Leonardo. Day, uy. Permigit kong makakita ngayang dapatan si ma'am. Og naluoy kay ko ni ma'am ay. Mao ba? Pero, igor ako sa pagbatig kaluoy ni Ma'am Minerva. Wa man ko'y mahimo. Grabe gid ay kadukirok sa babae ang amahan ni Leo. Day, may gani kay wa maliwas dung Leo anak at niya di ay. Di pa sa kahigayon nga miabot sila gikan sa lakaw. Wa ka na ba gipilion, Florencio? Hangtod sa kung higala imo pang tukbon? Wa kay ebidensya bahin anak, Minerva. Ang akong amiga ang misulti nako. Nga imo siyang gihakan. Usa man ka. Muhilom ka o gubto ni nato. Nausa ka malintaon, Florencio, oy. Ngano naman niya ka naman? Usa man ka nasudlan ng demonyo? Nasudlan ka ng demonyo, ha? Ay, lumpa! Nakita kong pagsidlit sa dugo sa ni ma'am nga napantok sa kanto sa lamisita. Ingon anak kabangis ang amahan ni Leonardo? Day. Ug mao katong sinugdanan nga murag mag nalibog na nagamay si Ma'am Minerva, oy. Sana kating? Kanunay na niyang nga nagdemonyo katong iyahang bana. Unsa? Nahimo na siyang nervyosa. Human siya mapasakiti grabe ni Sir Florencio. Ug naluoy kay ko ni Ma'am, day. Mao ba? Og sa dihang miabot si Esmeralda, unsa nahitabo? Ha? Nang ating, unsa nahitabo sa dihang miabot si Esmeralda? Misamot ang ilang kagubot, day. Kay naapin naman si Lara. Ha? Gubot kayong kinabuhis mga tao ining bayad, day. Mao kang ako pa ikaw. Biya din hiday. Unsa na? Pabiyaon ko nimo dinhi nang ating? Day. Kung gusto kang magmalipayon, biya ni ining baya. Nang? Pulos gisakita ng mga tao nga nagpuyo ni ining baya, day. Pulos pagtraidor ang nabuhat sa mga tao dinhi. Pulos pagpanaog-daog. Mao ba? Mao ka na. Kung imong tanawon kining maong bahay, hamugaway kayo ang mga tao nga nagpuyo dinhi. Apan kun imo nang puyian kining maong bahay, pulos ka sakit ang mabati mo dinhi. Nang ating? Usa kun ako pa ikaw, mo palayo ka dinhi. Aron dili mapunan ka ng dimalas nga nahitabo sa imong naong Angela. Dili maayo ang aura ni ining maong bahay. Ug nganong ikaw, wa man ka mo biya dinhi.
Di na ako mahimong biyaan si Ma'am Minerva. Unsa na nga? Doot sa bukog ang akong kaluoy na ng akong agaong babae day. Busa unuungan ko siya. Sige, diha ka na. Oh. Kapait sa diay sa kidagatan ni Tita Minerva sa kamot sa amahan ni Leo. Si Leo di ay, kumusta man kang iyang lakaw? Matutulan ba ka niya ang unang tag-iya ining ilang bahay? Mayo nga daw. Mayo. Mayo. Saya to kanimo. Oh. Mo ba kini ang bahay ni Sir Jose Melendres? Oh, mauni. Ako ang iyang igagaw. Oh, ikaw di ay. Kining, sir, may ipangutana lang tako nimo, sir. Unsa man unta ka na? Naapa ba siya? Magigsulti unta ko niya? Hina. Di ka na mahimong magigsulti sa kung igagaw kay patay na si Jose. Unsa? Patay na siya? Kanusa lang? Tugay na kayong panahon. Ha? Kung mao ka nga, dili na din ako siya ikasulti. Dili na gyud. Dugay na din siyang namatay? Wala din makatabang sa akong toyo. Kaya unsa man diay imong tuyo din. Kami ang nakapalit sa ilang dakong bahay sa siyudad. O gustong taan ako nga makakita sa plano sa bahay. Kung doon na ba nila yung mga sikreto, mga kwarto nga natago lang. Mao ba? O kamo di ay ang nakapalit siyang gitukod nga bahay. Oo, ha? Nahinomdom ko nga may gitukod nga bahay si Jose. Kay engineer man to siya. Pero ilang gibaligya kay nag-away siya ug ang iyang asawa. Mao ba? Patay na din siya. Pero ang iyang asawa, hain man. Ambot, wa na may kabalita siyang asawa human kini mapriso. Ha? Napriso? Oo. Napatay si Jose siyang asawa. Umoy hinungdan nga napriso ang iyang asawa. Unsa? Ugwa na sad ko mahibaw kung hain karon ang iyang asawa kay batanon pamaning na preso. O tingali nagkagawas na gyud ni. Mao ba? Kisa may nga sa iyang asawa na o diin man ni mapriso? Sa siyudad ni mapriso. Og Atila ang iyang ngan. Atila Melendres. Atila? Oo. Ganun napatay man niya ng Atila ang iyang banan ay? Tungod sa usa ka babae. Unsa? Naluin mo kong samot ni Tita Minerva. Mauday nga, mura siyang nervyos sa usahay. Di sa ilalim ang iyang naagian sa mga kamot sa iyang bana. Ug silang ating. Kitambagan naman noong kumubiya din eh. Pero, dili ko mahimong mubiya din eh. Dili mahimong biyaan ko si Leonardo. Oh. Uy. Si Frederick man eh. Hello? Hello? Angela? Si Frederick kini. Oh, naibaw ko. Nga nang nanawag man ka? Giningaw lang ko sa mong tingog. Frederick, mahimo ba ayaw na pagtawag na ako? May relasyon na mi si Leo. Di na ko mahimong mo-entertain pa og laing lalaki. Samtang dili pa mo kasal,
Gawasan pa kong masulti sa akong gibati nimo, Angela. Wa ka na'y makuha nako, Frederick. Busa hunungan na ning pagtawag-tawag nimo nako. Pangitaglaing babae nga imong hatagan sa imong atensyon. Pero ikaw nga akong gusto, Angela. Husto na, Frederick. Bye. Oh. Husto ka ang tag na ining maong bay. Pulos pagbudhi ang mataw ining kapita. Pero dili may tabong matintal ko ni Frederica. Mahal ko si Leonardo. Mulit kayo na yun ka na ako, Angela. Oh, naunsam sa ko. Ganahan mo dyan kong manawag ni Angela. Ganahan kong mamati siyang tingog. Makalimot ko sa akong problema. Nilara kong makabati ko siyang tingog. Panuway. Si Lara tuod. Kinahanglan at timanon ko na siya. Manawag ko ni Atty. Joel. Mamasin ko nga makatabang siya nako ron. O mapangutanan ako bahay nining Atila Melindres nga na priso. Pangutanan ko niya kung nakagawas na ba ni. Hapon na pero wa pa mo na balik si Leo. Anilang una ko magpundo din sa ubos Leo sa bahay. Masayahay din kasi manggahan man. Makita rasab na ako ang hagdanan sa Leo sa dakong bahay gikan din makita man dahil gikan din ang kwarto ni Esmeralda nga akong gikamit. Bantam kay gikan din ang bintana. Oh, unsa itong mikilap sa bintana nga puti? Oh, babae ka na nagbarog sa bintana. Ang babaeng nakaputi. Siya ka na nagbarog sa bintana. Naglantaw din niya. Kinahalang masusi ko niya. Tuwag siya sa bintana. Kinahalang makaabot na ko sa maong kwarto. Kinahanglang mailhan ko ang misteryosang babae. Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamatag sa pipilan ng kayugto nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako. Gisuwat kini sa radyo ni Maria Gina Vidal o gubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Ariel Mancao. Music kini ubos ng alagad sa kanginan Trifon Morales. Dalit ka nato sa RMN Drama.